Ay shout out ko sa akong mga parinti diha. Mga Roli family bisag sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Roli family. Mga pobre. Mga pobre. Pobre man kanang mubugpangan. Mubugpangan, mubug apelyido. Muna akong channel butangan ako boy pobre. Kay pobre man ko ng apelyiduhan na Roli. Nya ko pangalan sa kay pobre sad. Muna siya na boy pobre na siya. Uy, may gabi ninyong tanan diha, hurot. Musta inyong gabi Nga unta ninyo mga kapobre. Nga unta ninyo. Pindutin niyo po yung bell button po dyan, yung options, yung all, para lagi po kayong updated sa mga latest videos na ina-upload po namin araw-araw. Salamat kay ma'am sa imong corn beef. Panihapon na pobre dire. Sinsya na mo kayo wag ini plato dire. Tanawa ni nakita ba mo plato dire pita. Kana lagi dai. Natitong gamay. Dako kay bahawan pero gamay rin ni soda. Dali na kung kaon niya lang. Kaon na. Kaon. Busog na ko. Ikaw ko, dami kong binagamay. Gamay lang kay, bakit hindi kong kaon. Kapal ko sa kulakaw na Nanglang yun si kaligog sa'yo. Manok na. Ihaw ka. Manok silingan, no? Sige, gaok. Excuse me.
Pila ka mas pobre. Tabon na kayo ng iring. Mga iring na mo rin, mga akit bahay na. Nasa tubig mga kapobre. Kami yang katawan, kada kupit ihin akong ilas pala tayo niya. Isod ko nila sa ako, ila ko nang ginawa niya. Nagipatay. Isa itong sulti ay. Diya, ang bahay ba. Abi ko niya ato ang iring, putik man ko ng iring. Ila ko nang sultan ato pagkakulang. Kaon ko sa iring. Balik man ko no. Sulit ko nilaksak ko, ginagbulan lang daw ng patay. Ilang bilabay. Pinagturo siya nga, ato ang iring. Ipatikman ko ng iring. Ako lang, kumpito ko ng iring. Mga pobre, busog na kita ng pobre. Ay, gracias Diyos. Ay, shout out ko sa akong mga parinti diha. Mga Rolly, family, bisag sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Rolly family. Mga pobre. Mga pobre. Pobre man ka ng mubugpangan. Mubugpangan, mubug apelido. Muna akong channel, butangan ako boy pobre. Kay pobre man ko ng apeliduhan na Rolly. Nga ko pangalan sa kay pobre sad. Muna siya na boy pobre na siya. Tingnan mo sa inyong apelido, nari dato, nari arangan. Puro pobre yun. Musta ko sa akong mga kuhan diha, parinti. Mga Rolly. Mga pobre, family. Amo agad Mga parinti na ko'y bata, gamay. Tulog. Na dito ay. Amo agad apelido kay Kung bata, gamay. Sa akong katiguan ko, nakaliwat, itawan ko. Paningot ko sa akong kaon eh. Biyag. Ibon. Palihog na ako kuhan ha, mga parinti. Subscribe sa akong channel nga Pinobre. Maura na niya kanang naditha sa may dapit sa kanang bagyuhan, amping-amping mo diha. Amping-amping mo diha mga parinti. May mga signal number 3 mo kung Manila dapit. Amping-amping mo diha. Maura na ha, palihog lang og subscribe. Bagus.